guys, karong adlaw guys akong duty sa barangay. Kamera dire nabilin si Ma'am Nimpa sa opisina guys, kay ang among barangay captain do na may meeting o kauban sa amo ang tanod. Inguman kagawad guys. Malipayon gapon si Ma'am Nimpa guys ga file sa mga mga papers guys, taliwa sa iyang kabisi. Sige lang gihapog ngisi. Sa madugay guys, niabot mo ang tanod mo, ni ako ang tanod nga kauban guys. Na-mill up namin sa mo ang attendance guys. A few moments later. Tuod man nakauli na ko mismo sa company malay guys. Og akong naabutan si Mr. nga namuna sa among pukot guys. Kay matod pa niya pus lang mga habagat, maghawas mi og usang banata kay amo ang punaan. Kay dagko pa kayo bawd guys. Mo tong nidgawas kog dali-dali akong gitan-aw kay hunas naman. Nabaka ko ganina guys kay taob po ako sa barangay. So mao ni ako nakita guys. Laom na ang kan sa amo ang palibot. O makita na gani ang mga dagkong punuan sa kahoy guys. Diba di man nato ni makita sa una, karon makita na tungod sa kadagkog bawd. Ni suri gyud ko ani guys. Dagko jud ang dagat kaganina o ang mga bonbon ni tabo na pud sa may kanal. Ug yun ay usa sa akong gikagulan guys, kay ang kanal matubo na mas bonbon, mao na ang dagat musud na pud mismo sa among panimalay. Hawa na tanaw ng suba guys, wa nay bonbon. Ni gimaw na ang mga kahoy, ang mga gamot sa kahoy ni gimaw na. Hunas na ni guys. Medyo ni kalma na ang dagat kay gahunas naman. Tuwa na sa loud-loud nga bahin ang dagat. Gataw na kayo ang mga kahoy ani guys. Ambot o gano sa apain taon ni masiwulan ang among dakit. Akong gipulihan si Mr. guys sa pagpuna sa pukot kay naniod to pa man mi. Gipakaon siya na kog una guys. Lagi kay init man. Gigangan ko guys, nigawas ko sa baybayan ni pangin-hangin ko. Akong nakita guys ang palibot. Ganina na ko ang palibot guys. Unas na guys. Madag-umon ang kagabion o kahaponon.
Pasensya na mo guys, ug maora joy lingaw nako karong hapuna guys sa akong pagbidyo. Og dinhi akong tapuson ang paglingaw ni nako ninyo guys. Bye bye.